Tapuan nga nasa listahan ng mga mamayutay. Tapuan. Tinuod ba nga mamayut ka, de? No. Huwag ka kasuway sa bayot. No. Huwag ka kasuway sa bayot. No. Huwag ka kasuway sa bayot. No. Huwag ka. Kasuway. Kaya ikaw, nakasuway ka ba ito, ah? Ha? Nakasuway ka ba ito, ah? Oo, kasi bayad, pero sabay kung ako yung nabayad. Hala! Hala! Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Gago inyo, mga tanga! Lah, kinsa mo na, murag kailaw. Wala, Oscar! Tati ka sana. Tanawa, guys. Awa, relaxing. Ikaw, nakasuway ka ba ito, ah? Tarang, promes. Promes. Ang bayad maniangin niya. Na ako ni kinakusgan mayutay ko no nga murag gwapo ko no. Ako na, usa na. Ikaw. Mamayutay? Ikaw isa kasulti mo sa mga mamayutay. Surrender mga bayot ay. Ang angas mo ah. Dako ni dako. Pusa-pusa gumot bayot. Pusa-pusa agumot Kinadak ang hatag sa bayot pila. Kinadak ang hatag sa bayot. 1.5. Ano man to? Giutang man? Ay! Giutang man? Ay! Ay, awag utang. Yung mga kinadakan sa gibayad mo sa bayot. Gcash. Gcash pila man. On. 1K. Oh my God! Lawan kira ko dako ni sa 1K mga pila mga ihatag. Ingon naman to tingcho CJ. CJ. Gago inyo! Pag magutang